every Sunday afternoon ba ito? Ano pa ang care group? Human naman mo ato, nagatogyapon. So, ang purpose anak mga kaigsunan, no? Actually, at care group, hindi pa lang may igsuon nga for kapatiran tanan. So, ang purpose kinaka-igsuon is to win soul. Mo ginag-purpose may igsuon. Hallelujah. Doon pag yung mga kalag nga tabangan na to may igsuon. Hallelujah. Nga makaplagan bisan pa ang kaluwasan. Tuloy may igsoon, ato na daghang mga tao makaigsunan nga nagamay sa padulong sa kalaglagan. Amen? O kinsa man ang mga tao nga muakay sila, kinsa man ang mga tao nga gamiton sa Ginoo, kita may igsoon. Not only the pastors, not only the elders, may igsoon, apan kitang tanan ato na tay kabilingan sa mga tao nga wala pa nga nasa kamatuoran. Ang Bible, hallelujah, kung kaning mga tawhan na may igsoon, maabot ang panahon nga malaglag, kung kamo nakabalo sa kamatuoran, o niya wala ninyo suginli sa kamatuoran, posible nga ang dugo niya to mga tao na maimperno, malaglag, paniglot nga nasa inyong mga kamot. Amen. Kung hindi nato gusto may igsoon, maabot ang panahon nga inunta sa ato ang mga silingan, inunta sa atong anak o sa kaparintihan, huwag man kunin mo igni. Huwag man kunin mo suginli sa kamatuoran. No, ta mo sugot nga kana sa nga time o panahon may igsoon maabot nga kanato makaigsunan. Hallelujah. Mo na nga samtang di pa bumalik ang Dios. Hallelujah. Bantala nato ang iyang mga pulong may igsoon. Amen. Ingon ang Bible may igsoon, pasulaw ang Bible. Kung mahimpit na gani ang kadaghanon sa mga hintil, ang kaluwasan ibalik ngadto sa mga Hudyo. So kung ipasabot, adunay kadaghanon nga pagaluwason ang Dios sa mga hintil. Napagkat na igsoon ang salvation, ang kaluwasan, ibalik ngadto sa mga Hudyo. Siguro, isa ka karon nga nagsimba, dugay ka nagkasimba niya, o pa ka na-baptize sa pangalan ni Jesus Christ may igsoon. Basig isa ka. No mo'y katapusan ka lang. And then ang salvation, ibalik sa mga Hudyo may igsoon ang kaluwasan. Mamag may igsoon, no? Kung doon na po'y mga karaang nagway, mga na po nakitaan. No? Hallelujah. Salamat sa Ginoo nagpapadayon ta may igsoon. Bisod pa sa pagpangalagad nga na kaniya. Amen? Kung yung pinaka-importante may igsoon sa pagpangalagad, lahutay. Amen. Hallelujah. Glory to God. Kaya ang Bible nagasulti may igsoon, ang lahutay hantod sa katapusan, mo lang dito'y maluwas may igsoon. Amen? Ayaw mong tuhuan ng uban kung ngayon wala. Bisa di ko musiba sa naalam ko sa balay, okay na. Basta ang akong kasing-kasing handool sa Ginoo. Una-una ka na ninyo. Amen? Ang Bible makaigsonan, ayaw ninyo biyae ang balaan ng panagkatigong. Isa nga balaan ng panagkatigong kan ginabuhat na ito may igsoon. Mauni ang ginasulti sa Bible makaigsonan nga dili na ito biyaan ang sama ni ini nga panagkatigong may igsoon. Balaan nga panagkatigong nga nasa atong buhig nga Dios makaigsonan. Amen? Hallelujah. Itong palampakan atong buhig nga Dios. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Ako kamo kinay sa pagpanindong na atong may igsoon. Hallelujah. Glory to God. Amin niyo ba kanako makaigsonan bisan pa ang libro sa 1 Timothy First Timothy. First Timothy chapter 4, beginning verse 6 may igsoon. Una ta sa 6 hangtod sa 8. Ang tanang nakakita, mingon amen? Amen. Hallelujah. Sabi ni Isaiah Pegson akong pagbabasahon, kung ikaw magapahalumdum sa mga igsuon ining mga butanga, mamahimo ikaw nga maayong ministro ni Jesucristo nga gimatuto sa mga pulong sa pagtuo o sa maayong pagtulunan nga ginasunod mo
sa matulid gayud hangtod karon. Sa City Mason, apan isaligway ang mga sugiglanon nga kalibutanon og ila sa mga tigulang nga babae o magbansay ka sa pagkadiyos nun. Sa 8, kay ang mga pagbansay nga lawas nun mapuslanon og diyutay apan ang pagka Diyos nun mapuslanon sa tanang mga butang nga adunay saad niini karon nga kinabuhi og sa paalaabuton. Amen? And then atong agtuan may igsoon bisan pa ang libro sa Ecclesiastes chapter 7. Verse 8. Sa common verse may igsoon. Hallelujah. Nagkanunay na po kini may igsoon nga ginabasa. Sa English makaigsunan, better is the end of the thing than the beginning thereof, and the patient spirits better than the proud in spirit. Glory to God. Hallelujah. Magadala ko sa simple o yanong tema nga nagay maigsoon. It's not how you begin, it's how you finish. Amen? Or to end is better than beginning. Hallelujah. Kanimo Dios, nagapasalamat kami ning matahong nakaabuntagon sa imong mga pulong nagibasa sa imong alagad. Ako nagaampo nga kanimo Dios. Ablihan mo sa mga makasing-kasing. Ablihan mo ang among munahuna ang mga kamahimong maginawaton sa imong mga pulong. Hallelujah, glory to God. Ayaw tuguti amahan nga imong mga pulong mabalik kanimo nga way kapuslanan. Apat tuguti nga imong mga pulong mahimong among gabayan mo Dios. Hallelujah, samtang kami naghulat nga na sa imong pagbalik. Panalanginan mo ang among itulungog, ang among kasing-kasing. Panalanginan mo bisang paggagbay mga bataan hanto sa mga hamto nga niya karon amahan. Hallelujah, sa mga kaigsunan nga naa sa problema, mga kaigsunan nga naa sa kawaladon sa balatian, by the authority of your word and by the power in the name of Jesus, among ginabandong espiritu sa balatian, espiritu sa kawaladon, sa kaluyahon, sa pangalan ni Ginoong Hesus, ihatag bisan pa ang kagawasan, ang kaayuhan nga nasa balatian o Diyos, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kung lamaw sa tanan naman, ihatag ang kalipay sa pag-alagad ka na kanimo, nga nasa mong kasing-kasing amahan. Dalaygon ikaw sa walay katapusan, dalaygon ikaw. Hallelujah, glory to God. Alam kayo mo ang mga pagday, paghimaya o Diyos, itak na karon sa kabuntagon. In Jesus' name, amen and amen. So makausap atong palakpakan may John ang atong buhay na Diyos. Amen! Hallelujah! Glory to God! Glory to God! Pipon mo mulingkod may John na manuhay ang katapatig na siya. Salamat sa Diyos kaya naaga. Amen! Glory to God! Hallelujah! Glory to God! To end is better than to beginning. Ang pagtapos labi pang maayo kaysa pagsugod. Amen? Sa journey daw sa atong kinabuhi may igsoon, we are always fascinated with by start or gitawag may igsoon the beginning. Why nagsugod nato di magkaigsunan sa atong kinabuhi nga butang nga atong naangkon nga wa gini mo gihaguan. Amen? Tanang butang nga imong gihaguan o tanang butang nga naangkon nimo maigsoon imo gihaguan. Amen. Amen. We start of beginning. Nagsugod kita maigsoon sa tanang butang. Hallelujah. Daghang butang nga atong gisugdan maigsoon sa unang graphical isot. Kadi mo kagpamuma, Pastor Lau? Pardon? Matong pa nila sa
hard. Nga trabaho may igsoon. Gani ang uban na anak sa mga partners, grabe din may igsoon ang ilang paningkamot. Eskwela din kay kabalo sila kung unsa kalisod ang pagpagungan. Dili sila gustong maguma. Gani eskwela, grabe ang pagtuon may igsoon. No, because farming is very hard. Di ka pwedeng mo tanong na ang imong tamnan magluton. Amen. Amen? Hallelujah. Imo ginasang hinuan may igsoon, gani may igsoon na ng uban nga part dito sa inyo siguro sa Malungo, no? Dili lang paghinuan gani ang uban siguro putlon pa ang mga kahoy, magkalas. Ang word nga magkalas may igsoon. Pamuntol ang nadagkong kahoy, pas-anong grabe kakapoy makaigsunan. Pero sa diha nga magtanong ka o makita na di mo maigsoon ang imong tanong. Amen? O makita na labi lagi ka nang masunod na sa sapo nga imong gitanong. So katanang kakapoy, tanang hago nga imong gibuhan may mawala ang tanan. Labi na makita nimo ang bunga sa imong hago may igsoon. Pero dili pwede mo harvest ka nga dili ka magsugod may igsoon. Dili ka mag-enjoy sa blessing nga ihatag sa Dios nga nasa atong kinabi nantong nga dili ka maghago may igsoon. No? Ang Kristohanon dili siya dawat limpyo. Amen. Right? Down names, dili ta down names. Apang gikinhan, ino pitong Bible ba yung gikinhan lang ta nga mo trabaho. Ino ang Bible, lihok tao kay tabangan ti ka. Amen? Hallelujah. Very hard ang pagsugod may igsoon. Sa negosyo, salamat mo ganit pasudon. Nadunggan ako. Adunay na yung mga negosyante ang mabuhay may igsoon. Amen. Dati, ang negosyante kanila. Tama ba ko? At mo na ning negosyante sa una may igsoon nga makita na ko nga hallelujah nga kaigsunan nga diri. Pero salamat nga upay-upay na. Amen? Hallelujah, glory to God. Buti pasabot may igsoon, ginapanalaginan, ginatudluan ta makaigsunan sa atong buhay nga Dios. Hallelujah. Business is very hard. Ang uban makaigsunan. Dili gusto magnegosyo kay masing malugi. Amen. Mao gini may igsoon. Ang una gyud nabutang sa nahuna sa tao kung magnegosyo ko basig malugi ko. Ikaw brad, nabutang ba na si una? Wa gyud no? O kani siguro mga tao negosyante nga nagununa nga manegosyo, kani mga tao nga dili siya kanang ang ibang kanang porsigido. Pero kanang negosyante ba ka may igsoon, wag na sa siguro ang negosyante, wag na sa nahuna ang lugi. Amen? Ang negosyo makaigsunan, ang unahunaan ang ginansya yun. Kaya kung nagsugod kang negosyo, nga ang imong unahuna, malugi ka, ayaw na lang yung apil-apil o negosyo. Business is very hard. Ang uban na undang, ang uban na purtoy, ang uban, sama sa inyong alagad na purtoy. Amen po kami. No? Ang mindset sa negosyante, bisag malugi, di kinakundang. Dago kayang amen, no? Kaya nakasinatik man siya. Kaya kung muundang ka, makaindig, di ka kabawi. Tama ba ko? Hindi ka kabawi kung muundang ka. Kaya normal sa negosyo, nga mundaw mo na magkaning panagap na igsuno sa'y tao, usahay hunas. Ikaw na ang magnegosyo. Pero grabe ka hard, grabe ka lisod. Pero sa diha makaigsunan, hallelujah, naswito na ang negosyo nga imong giapilan, naswito na nimo. Andi nagaani na ka sa panalangin sa Ginoo. Kani ato sa pagsud lisod. Lisod yun. May members pastor ako, konsulti ba din ako sa inyo, ha? So, sorry kung isulti na ko balik. Kayo rin gidaghan naman ang negosyante. Amen, Pastor Rob? Hallelujah. Pastor Jong, nasa negosyante na makaigsunan sa Malandan. Kananagon ka ng sari-sari store, kung may nagod ng tindahan. Pero kaya ang problema, may subis at Domingo, mga bliman. Subis at usap ka panikabot, kusog. Actually, ang Domingo, kusog gina siya. Amen. Kusog ginang Domingo sa mga negosyante. Kaya wala man ay trabaho. Ang mga tao na alam sa balay. Amen? Ang ilang ay open sa Domingo.
Hapon makaigsoon na realize nila nga sige sila hago, ano tubig ko paon pa, bahin sa ginapaon pa. Wa man sila nigo, wa may makita ko sayang, wa may uswag nga nahitabo maigsoon. Amen? So nasabot sila bata, sila mga mag-asawa maigsoon. Abi nga pinakanindot kidi nga negosyo nga na mo sulod ka sa negosyo. Kanang ayaw lang ikaw lang o magpiayon mo. Mas maayo giday partner. Amen? Nga kung malugi, hindi ka mahayan sa ilang asawa. Duha mo. Di ba, Brando? Mas maayo duha mo. Hallelujah. Nagsabot ang bana. I-close na to ang atong tinahan adlaw Domingo mo simbata. Amen. Salamat kayo ang mga negosyante nga ni Akaron. Hallelujah. Moto mga negosyante na igsoon nga nagsunod sa pulong sa Ginoo. Amen? Kung ano na pamanggaling tayo negosyante na igsoon, ing na sila makaigsoon sayang kayo mawala mo. Pero I believe na tanang negosyante na adre. Misip pa. Amen? Nang itistingan. Sirado sila Domingo maigsoon. Abi ninyo makaigsonan, dili lang ang negosyo nila nga naa sa malandas. Duha ka negosyo nila maigsoon na naa karon sa alabin. O di lang basta-basta nga negosyo makaigsoon, dagko nga negosyo maigsoon ang ilan. Gi-bless la sa Ginoo ano ba? Kay giuna man nila. Hala ang gingarian sa Dios. Giuna man nila ang kabubuton sa Ginoo karon nag-harvest na sa blessing. Hala naghihangtad sa Dios nga kanila. Pero sa oral lisod oy. Amen? Nganong matingala ka, doon kayo ito yung declaration ganina, no? No? Nga wala untay mga utang! Amen. Hallelujah. Amen! Hallelujah. Nakalimot ko, picturean, muli ko niya, picturean na ako ni. Hallelujah. Dito ko may ikson kato-kato gawin nga wala untay mga utang. Kaysa pagkatinood may mahimok kang ulipon sa utang ni Iso. Sa tinuod lang yun. Mahimok kang ulipon sa utang. Kung unsa ang kapitan nga naa sa imo mo iampo sa Ginoo Lord panak-ani nga kapitan. I know, ato na mga negosyo diri kapit patalim. Amen? Kapit patalim maka-exon kadi man tanang negosyo maka-exonan mo up. Manay daw, kapit patalim. Pero kung imong ihatag sa Lord, kung saan nga naa sa kong magpatubo ang panak-a Ginoo. Amen. Hallelujah. This kanina ang declaration. Hallelujah nga wala untay mga utang. Amen. Nito kayo makinabuhi mention mo utang mo eh. Huwag kayo naunaon. Huwag lipo kay kaning utang maka-exon no say mo nay awayan sa mag-asawa. Amen. Pero wala ka sa mabuhay. Amen. Abot lang sa section 7. Amen. Wala na sa mabuhay. Abot lang ka sa obat po. Muna ibison basta utang na kaniskutan maka-exon na daghan kayo mag-away o galing daghang magbuwag. Amen? Amen. Hallelujah. Kaya ang tao may iso sa tinod lang. Dili magid ang tao maka-exonan kanabang kung unsa ang naa sa imuha mo antigo ka maka-exonan kanang nay term na may exon na dili naging ka kanabang di na mangita kung sa pagbuta kanang naa na sa imuha mo lang to may exon. Makontinto ka. Amen? Kaya ang tao may exon, di maging makontinto ang tao. Pero ba sa tabang sa Dios maka-exon kung unsa ang naa sa imong kamot iampo sa Dios ka iblis pa din sa Ginoo. Tanang butang ang pagsugod maka-exon pinakalisod nga butang og way bata nga gipakatao sa iyang inahan nga paggawa sa tabuangkan sa iyang anami dagan gayon. Amen. Nanak si Pastora karong sunod buwan may igsoon. Kung mulagan niya ang anak maka-igsoon, hindi mo agig kamang no lisod na kayo no. Uway bata nga milakaw nga wa kaagig tumba. Gani maka-igsonan, hallelujah. Before nga ang baby makalakaw na igsoon, to learn sa paglakaw, matumba siya 240 times. Before makalakaw ang bata.
mga bata, gari no? Halos na makalakaw na. Before makalakaw ang bata, 240 times matumba ang bata. Ang sugod, grabe kalisod. Amen? Nananta mga nanay, tatay, diri may igsoon na kasi natin. Pinakalisod bantayan sa bata katong nagsugod ug lakaw. Kani di pa ni sila, di pa ni ka ingon nagtama ka pastor. Wala pa man. So pinakalisod din ka magsugod ng lakaw ang bata. Unang pinakalisod na bantayan kay magsigi kag bantay, magsigi kag bukod-bukod. Amen? Pero kung makalakaw ang bata, maka-exunan, grabe kalipay, makakita kasi mga grabe ni mo kalipay. Ano ang imong anak na nakalakaw na. Even the baby may exuon, makita nimo sa iyang naong expression niya, nga malipay siya na siya makalakaw may exuon. Pero di pwedeng mulakaw ang bata nga di pa matumba. Ingon ana usab sa atong kinabuhi, ingon nga nangalagad ta sa Dios. Kaya sa atong pag-alagad may mga panahon na kita mutumba, apan dili ta magpabilin sa atong pagkatumba may exuon. Di kinahanglan nga mula mutindog ta, di kinahanglan may exuon nga mubakot ta. Hallelujah! Kaya ang gusto sa Dios, glory sa atong kinabuhi na igsoon, glory to God, hallelujah, nga ang atong pagsugod, dili interesado ang Ginoo sa atong pagsugod, apan interesado ang Dios sa atong pagtapos na igsoon. Hallelujah! Glory to God, hallelujah! Atong palapakan ang atong buhay na Diyos. Amen. Matod ba may igsoon? Ni Vista Mangon, the trouble of many of us is to wait before to reaching the finish line. Ang tama lang may igsoon. Nga wala, makita na nimo nga hapit na yun. Hapit na din maka-igsuonan. Hallelujah. Ma-vision na nimo ang butang nga imong ipangandoy. Pero kasagaran sa uban, mo quit. Amen? Inay maigsoon, hallelujah, nga ang finish line, imong pangitaon, imong hikaplagan maigsoon. Ano na bitayo sa katao? May apelo ka ng langoy, Brother Don. Sa iyang paglangoy maigsoon, kasagaran ka na yung ginabuhat ni Sapan sa may saksa, padulong ko ka ng o saan natin ang island? Samal Island. Ginabuhat na, di ba na kayo layo? Ang sa di na kayo layo, doon na maigsoon. So ato na yung nagalangoy, ato na yung mga pangkot na nagasunod makaigsunan. Ano na sa katao maigsoon, kaabing langoy niya. Mayon yun. Kanunay makaigsoon mga katao. Pero one time siya iyang kinabuhi maigsoon. Hapit na ang finishing line. Hapit na maigsoon. Siya maabot sa baybay. Natingala ang mga tao maigsoon na mibalik. Mibalik siya makaigsoon. Hapit na siya maabot. Pero mibalik siya maigsoon. Sa iyang pagbalik makaigsoon, ka-interview siya. Kaya na siya, hapit naman unta ka nakaabot sa finishing line. Ano mibalik man ka? Amen? Ano mibalik man ka? Ang tubag niya makaigsunan, mibalik ko kay gikapoy ko. Amen? Kung imong ulaw-ulaw na igsoon, sobra na kato nga ang iyang gilangoy. Kaya kung iyang gitapos may igsoon, pila na lang ka-metro may igsoon, human na unta iyang langoy. Pero ang iyang lasong gikapoy siya. May mga Kristohanon o sa mga igsunan nga atong panaw sa pag-alagad sa Diyos. Nakita nato ang panalangin, nakita nato ang mga bisan ana sa unahan. Apan atunay mga tao na igsoon nga wala nakapadayon sa unahan. Ang uban mibalik sa ilang buhat kaniadto. Ang uban mitalikod maigsoon. Hallelujah. Apan salamat ta sa Dios. Pasalamat ta sa Ginoo makaigsoon dili ta kauban nato mga tao mitalikod. Apan kauban ta nato mga tao nga mipadayon nga na sa unahan sa pag-alagad nga na sa atong buhay na Diyos. Amen? Nindot kayo maigsoon atong kinabuhi nga nangalagad sa Ginoo. Ang pabor, ang provision sa Dios nasa buka. Amen? Sukat nga nangalagad ko sa Ginoo makaigsunan. Glory to God.
Huwag ka na pumahaya ang Ginoo. Huwag ka na, Lord, nga nung nangalagad man ko sa imo, wala may igsoon. Is normal sa tuwang kinabuhi. May mga panahon yun. Amen nga sa pagdisgrasya ni mo, sister. Siguro sabihin mo, bakit pumunta pa ako ng ginsan? Siguro, wala unta ko nahulog sa motor. Ikaw ba ito nahulog sa motor? Diba? Unta dito na lang ako sa Manila. Amen. Pero ato may mga plano ang Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. Nga kung kita kung asa ka natumba may igsoon, ayaw pabilin nga diha ka natumba, di kang bangon. Apang giginahanglan nato nga magtindog mo barog ta may igsoon nga nasa unahan. Labi na sa pag-alagad nato sa atong buhay nga Dios. Amen. Atong palampakan may igsoon. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Now sa Bible may igsoon, ang doon na tayo iskutan. God starter, but bad finisher. Amen? Ang unang example na ito may igsoon, makita nato sa 2 Chronicles chapter 14. Hallelujah. 2 Chronicles 14 verse 2. And Asa did that which was good, the right in the eyes of the Lord, his God. Sa life ni King Asa, King Asa, he's a good king. Asa was a descendant of King David, the third king of southern kingdom of Judah. Si King Asa may igsoon. And he ruled for 41 years. Sa iyang paghari may igsoon, nga sa ginatawag makaigsoon Judah, kingdom of Judah. Sa iyang paghari pagsugod, he cast out the image of gods sa templo. Ang pinakanindot na igsoon, ang provisyon na gihatag sa Dios nga nagka-King Asa, no war on his time. For God allowed him to rest. Amen. Gipapahulay siya sa Ginoo. Walay labad sa ulo ni King Asa may igsoon. Ang unang niya gibuhat pasulaw, ikuha niya ang mga image sa templo. Mga idols, ikuha niya may igsoon. Hallelujah. O ang Diyos nag-ikuban kang Asa as a king of Judah. He is a good king. Yes. A good king. Maayo nga tao may igsoon. Hallelujah. Apan kung tanawon ni mo ang life ni King Asa may igsoon. Hallelujah. The end of his leadership, he became an evil king. Kining taong hari ng maayo sa Bible si King Asa. Sa pagsugod maayo. Apan gitapos niya ang iyang leadership as a bad king. Amen. Nanong nahimo man siyang dautan nga hari, pastor. O sa man ang rason o hinungdan, pastor, na nahimo siyang dautan nga hari. Si Prophet Hanani Mason nag-warning kang King Asa for being compromised. Compromiser makaigsunan to the king of Syria. Kay nadunggan ni King Asa Mason. Hallelujah. Nga ang Syria na may paghigala sa Israel. In Old Testament may sunabungkad ang Israel. Nahimo siyang duha, Kingdom of Judah and Kingdom of Israel. Na duha may igsoon. Now, ang gusto ni King Asa makaigsunan nga dili makipag-alay ang Israel sa Syria. Ang gibuhat ni Asa may igsoon, he gave kang mga token sa Syria makaigsoon. Naging compromiser si Asa sa Syria. That's why ang mga Kristohanon dili pwede sa to maging compromiser ta sa butang sa kalimutan. Amen. Nga kung maingon ang Ginoo dili pwede buhaton sa mga Kristohanon, maingon ka okay lang na siya. Huwag may nakakita. Nahimo ta compromiser may igsoon.
Amen? Mao ni ang gibuhat ni King Asa maka-action sa pagsugod maayong hari. Ang Diyos na himuot na kaniya. Apan sa diha maka-action nagsugod ng compromise. Hallelujah. Si King Asa maka-actionan. Hanto na may mulusyon. Hantog nga nagkasakit siya maka-actionan. Sa iyang nagsakit, Pastor, ang pinakadelikadong butang di ay sa kinabuhi sa tao. Even King Asa, may paduho siya sa witchcraft. Kanibang kwak, doktor. Pinakakalaban sa Ginoo in Old Testament, ganing makipaghigala ka sa mga witchcraft. O sa ganing witchcraft, Pastor, kaning manang balay. Labi na yun, pero wala na sa tuwa na. Amen? Dapat ka na sa tuwa? Nga ka nang nagpa-check up ka niya, may ng doktor, wala pa yung sa doktor na nakitaan. No? Nya, nakay sinigan, maka-action iman ka, ato ko dito kang kuano kang hindri. Tawan mo, kailan mong hindri? Oy, daghan din kailan hindri, no? Taga-baliti mo na siguro? Amen? Ato ka hindri dito. Ikaw kung maka-action, ato po ka dito, ato ka sa mga witchcraft, at ambal ka dito ba iso, ingon itong mananambalay, oy, gidautan man kasi mong silingan, ibarang man ka. Gikinahanglan nga muhatag ka og puti nga uwak. Problema nun ka, ang puti uwak. Muna lang akong edad, 45 ko, pamangin ko kagitag puti nga uwak, may iksoon. No? Pero wala puti nga uwak na ginaingon. Harad ka, kaning kuan, kaning manok, di ba? Kaning manok, kung sa pa. Ang problema maka-iksonan, si Asa may adto sa mga witchcraft. Nalimtan niya kung kinsa ang Diyos nga iyang gialagaran. Nakalimot siya maka-iksonan. Hallelujah! Nga ang Diyos naghatag kaniya bisan pa sa butang nga iyang gipangayo. Tungod kay nabutaan siya sa butang sa kalimutan. Nabutaan siya bisan pa sa butang. Hallelujah! Nga nasa iyang kalimot, nakalimot siya sa Ginoo. Amen? Anahiyot, dili yung tani may tabo sa tuwa. Amen? Nga sa diyan na ikaw panananginan na sa Diyos, dili unta kita mabutaan sa mga butang sa kalibutan. Sa diyan ka i-bless na pa sa Ginoo, dili unta kita may mabutahan. Hallelujah, sa panalangin nga gihatag sa Ginoo nga nasa itong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Ang nabaygon og namatay si King Asa. Nga wala din siya nakabalik sa pag-alagad sa Diyos. Ang pinakadelikadong butang, hallelujah, nga ang tao mawala sa pag-alagad sa Diyos, nga siya maikson sa iyang kinabuhi, dili makabalik sa Ginoo. Loy kay itong mga tao na backslide, nga namatay, nga wala nakabalik sa pag-alagad sa Diyos. Dapat na ang delikado mo ni na-backslide ka, na-disgrasya ka may sumpatan. Uwa ka sa iyong motor, drive ka, wala magaling ka, nakaampo, may ikso, nakapangayong, pasayro sa Ginoo, sa gibuhat ka sana. Na-disgrasya na patal, patay. Di ba, Lison Pastulaw? Mas okay pa daw ang na-backslide nga nasakit kay makapangayong pagpasayro. Amen? Promote na akong ipasabot makaigsunan na sa atong kinabuhi. Alam, gikinahanglan kung unsa man ang butang na atong gisugdan. Hallelujah! Gikinahanglan na atong tapuson. Kung kita matinudanon nga nangalagad sa Diyos, naging faithful ta sa pagsugod maigsoon. Hallelujah! Tapuson nato ni naging faithful gyapon ta sa pag-alagad nga nasa atong buhay na Diyos. Amen? Kaysa tinuod lang, naghangkauban nato diri man kaigsoon dati nga naglingkod pa sa lingkuran ng tapat nimo. Pero karon wala nga makaigsunan. Amen? So wala sa atong gisulti, wala kitanaw sa Dios kung paano nato paano pa nagsugod. Ang paninteresado ang
ka lang, 100 meters to 100 meter dash nga dagan namin. Nag-atin magit ko. Tulo lang din ang kwaon. First, second, third lang yun. O masipyat ang third, di na din na. Pero kasagaran first, second lang yun, pasulaw. Hallelujah. Ang maulahi, wala dito. Baktas na lang ito, pasulaw. Baka kita kung nanay first, second, baktas na lang ito. Ingon na ana ang kuntis sa kalibutan. Pero kaning kuntis nga itong iapilan na kaigsunan, wala man ingon ang Bible. Papaspasay yung dagan. Amen. Kaysa pagkatinoon, nagdaghan kayo kanya ito ka na first love na ito ang Ginoo. Nagrabe ka nasig na ito sa pag-alagad sa Diyos na gusto ka matag-adlaw Domingo. Kay gusto ka mo adto sa simbahan na igsoon. Amen? First love na ito ang Ginoo. Pero nagkadugay nga nangalagad ka sa Diyos, nagkawala ang lugma. May uban na grabe ka paspas. Gasutoy lang. Dasig kayo. Kung sasakyan sa motorbag, may turbo. Amen? Pero sa tumataw nga sa ilang dagan, nawala. Palong. Amen? Napalungan. Hallelujah. Apan ang pinakan bisag hinay lang tama kaigsunan. Hallelujah. Apan aduna kay Israel na makaabot ka sa finishing line. Bisan unsa makaigsunan aduna uban grabe ka nasik pero nawala. Pero kani atong pag-alagad tingin papaspasay nahutay. Amen, nahutay bisag hinay basta kay nahutay. Amen. Hallelujah. Dito, di na ako ni-istorya ang kaning istorya sa pagungog ang kuniho. Kitang tanan nakabalo magyud sa istorya. Amen? Hallelujah! Unta aduna kita Espiritu sama sa kunino. Tama sa bagong. Amen? Nga sa diya sa atong lakaw nga kaigsunan, dili kita magtulog-tulog. Nasama sa kunino. Amen? Sa atong pagaw kaigsoon, hallelujah, sa atong journey, ingon nga nangalagad ta sa Dios, uban sa grasya sa Ginoo, uban sa tabang sa Dios, makalahuntay na kita nining journey kaigsoon. Uban sa tabang sa Diyos. Amen? Lahutay lang. Hallelujah. Kung napulaan mo, sige tanawan na sa inyong katapat taga Domingo. Amen? Antusa. Amen? Antusa lang. O di man ito pala nung pikas bangko. Hallelujah. Kung nasilog ka ni brother o ni sister, sige lang, padayon lang sa pagpataw na igsoon. Ato ni makaigsunurad mo against ko, pastora, kanang maingon nga, ayaw nagtanaw sa imong sikataw. Sa mag-alagad sa Ginoo, di ba na pwede ka din tanawon? Basta, di na pwede ka tanawon, oy. Matanaw, makita na gananin mo. Kaya kung imo daw tanawon, may sunod imong sikataw, mapanbol ka, di ka kalawantay. Nag-alam ang kaigsunan, listen man po magpahipokrito ka sunod sa simbahan. Makita na gananin mo. Kumusta ho ka mga kaigsunan? Kumusta na? O maayos na. Pero magta dito. Lain mo na kayo. Pero ako may sunod mo against ko lang ng kung mga lagad sa Ginoo, ayaw lang tanaw sa imong isikataw. Matanaw maginato na. Ang ambot ipasabot magkaigsunan, ayaw lang. Ang iyang kaluyahon may igsunan. Kung unsa ang kaluyahon, iyang magkaigsunan. Ayaw na paipinto sa iyang kaluyahon. Kung ano na yung kaluya, ikaw magdasig. Amen? Kung bitaw siya si King David, sa diya kapatyod siya sa iyang mga sundalo, alin sa iyang mga pinili ng mga sundalo, makaigsunan ka sa iyang pagbalik. Wala naman ang iyang pamilya, ang ilang mga sunod sa kutan siya wala. O sa itong panahon pa mga kaigsunan, gikidnap. Amen, gikidnap. Hallelujah, ang mga anak, ang sundalo, gikuha sa kaaway mga kaigsunan. O nadugyan ni Haring David, pasulaw. Nga mga sundalo, laguna-una, kapaktyon si Haring David pinagi sa pagbato. O ikaw, Hari, kinsa pa may mo pitpik sa iyong amaga.
O muingon, Haring David, padayon lang ta. But the Bible, makaig na sulti. Second King ingon, but David himself encouraged himself. Gi-encourage si David ang iyang kaugalingon magpadayon. Muna sa itong kinaway kung nangangalagad sa Ginoo maka-action, padayon ta. Kung ato na kakulagon si brother, si sister, hallelujah, po sa Ginoo kung sabat ang kakulagon. Amen. Hallelujah, ang pinakalisod. Grabe nagmutubo ang iglesia, pastora. Ang bantayan ng Diyos, kapag ang iglesia mutubo, i-bless na sa Ginoo. Ang bantayanan kan espiritu maka-eksonan. Hallelujah. Kani may aduna ni tapok-tapok gani. Kana bang grupo kayan. Grupo-grupo na maka-eksonan. Mo ni pinakalisod. Lahat dito speakers maka-eksonan tapok-tapok. Hallelujah. Mo ni pinakadelikado ma-ekson ng espiritu. I hope maka-eksonan, hallelujah, kung unsa man ang butang, hallelujah, nagihatag sa Dios nga nakanato, panalangin nagihatag sa Dios nga nakanato, wow, i-enjoy lang nato ang atong kinawin ko nga nangalagad ta sa Ginoo. And then, ang ikaduha, maikson, nga tao sa Bible, hallelujah, nga iyang kinabuhi, maikson, ingon ang Bible, pinakadaotang hari sa Israel. Nga bisan pa sa iyang pagkahari makaigsonan. Grabe. Si Manasseh. Manasseh is an evil king. Second Chronicles chapter 23 verse 1 maigsoon. Hallelujah. Glory to God. Si Manasseh makaigsonan. Hallelujah. Manasseh was 12 years old when he began to reign, and he reigned 55 years in Jerusalem. 55 years. Ngunit pinakabata na naghari sa Jerusalem at the age of 12 years. Pero ang Bible na sulti, makaisunan, usa kadautan nga hari si Manasseh. Ang iyang papa makaisuno si Hezekiah. Amen. Anak siya ni Hezekiah. O di ko mo to makaigsunan. Pastor, di ko mo to. Nga wala na kasinati si Manasseh sa milagro na gibuhat sa Diyos sa iyang amahan. Amen. Di ko mo to. Pero si Manasseh nagsugod hari, grabe ka na utan rin. Kaya kung si King Asa, iyang ipangkuha ang mga image sa templo, si Manasseh, ipangutang. Lahi siya. Hallelujah. Okay mo ng Bible na iksor, kapag ang leader, wicked, evil, and then ang mga sumunod siya, mga dautan po. The time ni King Manasseh, nahimong dautan ang Israel. Tungkol sa leader nila na dautan na iksor. Amen? Apan usang katutang, di na pili i-judge na yung tao, pastulaw. Praise God. Amen. Na ako'y prinsipyo, ako alam yung prinsipyo. Ano na yung prinsipyo, mag-ikson? Eh, di maging nato ni malikayan, Pastor Lau. Di nato malikayan. Nga ato naging, pero mabadlungon. Pero wala natin sa mabuhay. Amen. Tingin ka ni kayan, maigson. Pero nakanindot, nagasimba. Bisag badlungon ka, pero nagasimba ka makaigsunan. May panahon na din na baguhon ka sa Ginoo. Ang lisod, badlungon na tagsa pagin mo simba. Amen? Pero wala na sa mabuhay, abot na sa uban. Amen? Ang nindot makaigson, simba lang. Kaya maabot ang panahon. Kaya bisag kung saan ako kapalikabot ng mabagutan, hindi ka mabago. Pero kung ang Diyos na gani mo'y mulihok, may igson. Kung ang Ginoo na gani mulihok na nasa imong kinawin o bagong gawa, ikay mahimo. Amen? Sa time ni King Manasseh makaigsunan yun ang Bible. Hallelujah! Sa diha na nagkikaaway si King Manasseh, nadakpan siya sa kaaway. O siya pag
maigsoon, ingon ang Bible, gibutan siya sa lugar, o dapat grabe kangit-ngit. Ang nindot lang maigsoon, ni King Manasseh, sa diya nga nakaptid siya sa kaaway. Ang Bible na sulti, and then he humble himself sa iyang kaugalingon. Mi paubos, gi-accept ni makaigsunan ni King Manasseh nga siya a sinner, makasasana siya. O sa iyang pag-ampo makaigsunan, ito na Bible, o kidugog sa Diyos ang iyang mga pag-ampo like sa father. Praise the Lord. Kay si Kaya maigsunan, sundang giingnan siya ni Isaiah nga mamatay ka sa batian, nga iman ikamatay. Ito na Bible maigsunan sa diya, nadunggan ni si Kaya. Hallelujah, bitalikod siya o nag-ampo siya nga nasa bumbong. O sa iyang pag-ampo makaigsunan, nadunggan sa Diyos ang iyang pag-ampo. Gani ang Bible na sulti, wala pa nakaabot sa balay si Isaiah Mixon. Gitawag sa Ginoo. Maingon ang Ginoo nga na kaniya, Isaiah, baliki si Kaya. Kay nadunggan ko ang iyang mga pag-ampo. Amen. O ang Bible na sulti makaigsunan, hallelujah, o ang Diyos nagdugang o 15 katuig sa kinabuhi ni King Hezekiah maigsoon. Na kumuon sa mga pag-ampo ni Hezekiah, that the same, hallelujah, nga nag-ampo ang sa kataong dautan nga mao si Amasaya maigsoon. Sa pag-ampo ni Amasaya makaigsoon, gitugog sa Diyos ang iyang priya. Kung hindi na ito, pwede i-judge ang tao makaigsunan nga dautan. Nang kanang tawhan na di na ginawa na ginikaluwasan mo abot sa kinabuhi. Kay kung ingon tang dautan, grabe ka dautan si Amasaya. Apan miabot sa punto sa iyang kinabuhi pasulaw. Hallelujah. Nga miampo siya nga nasa tunggoy nga Dios. Hallelujah. Mi paubos siya nga nasa iyang kaugalingon nga nasa tunggoy nga Dios. O ang Bible na sulti, o gidungog sa Dios ang iyang mga pag-ampo. O ang Bible may son, o gibuyan si Amasaya, nakauli siya sa Israel. O sa iyang pauli makaigsunan. Hallelujah. Piabot ang panahon na namatay usab si Amasaya. O ang Bible na sulti, o sa iyang pagkamatay, ang iyang lubong, gitapat nga na sa iyang amahan. Hallelujah. Nahimo makaigsunan. Ato na'y tao sa Bible nga sa iyang pagsugod grabe kabuutan. Apan nahuban nga nahimong dautan. Ato na sa tao na sa pagsugod. Alin sa iyang kinabintautan. Apan natapos kining maayo maigsoon. Siguro pipila ka na ito nga niya maigsoon. Hallelujah sa itong kinabuhi. Ato na mga tao, ato na Kristohanon nga maayo sa una maigsoon. Apan nibalik nga na sa iyang kalibutanon nga buhat kanhi makaigsunan. Apan adunay tao usab maigsoon, hallelujah, nga na kauban nato sunod sa simbahan, batlungong siya maigsoon, hallelujah. Apan nahimo gihapon may blessing at tubangan sa Ginoo. Amen. Dili lamang kaning duha ka tawo makaigsunan, hallelujah, sa ilang kinabuhi. Even apostles. Apostle Paul. Amen. Grabe kadautan nga tao. Kung imong tan-awon ang life ni Apostle Paul, makaigsunan siya ang napatay. Siya ang head nga tao. Sa pagpatay ni Stephen, makaigsunan, pinagi sa pagbato. Tungod kang Paul maigsuon. Hallelujah. Apan one day, gibag ko siya sa Ginoo. Amen. Amen. Kung nakita nato ang kinabuhi ni Paul makaigsunan nga grabe nga iyang kinabuhi gipanalanginan sa Dios. Ang iyang kinabuhi makaigsunan. Even Solomon, sa pagsugod ni Solomon sa iyang kinabuhi maayo, but sa tunga-tunga sa iyang kinabuhi pastor, nahimong nawala siya sa kamot sa Ginoo, pinaagi sa babae. Amen. Nabutas siya makaigsunan. Hallelujah. Apan usa ka panahon niya na, adunay usa ka bata may igsoon nga iyang gitawag. Giingnan niya bata, ihatod ko sa duha ka poste kahaliging ining building. Kaysa pagkatinon na igsoon ka to nga tayo adunay okasyon ang palasyo. O mato pa adunay mga
Umingon si Samson, maka-igsoon, ihatod ko sa duwa ka, dagkong haligi. Gani ang Bible na sulti. Sa diya, naghihatod siya sa bata, sa dagkong haligi, maka-igsunan. O si Samson maigsoon, nagtawag sa Ginoo. Amen. Nakalimot ang mga Palestine kung asa ang kusog ni Samson. Nga kung imong putlan ang buhok, mutubo mo ang buhok. Amen. Amen. Nakalimot ang mga Palestine na minahinay o tubo ang buhok ni Samson. Sa tunga-tunga sa kinabuhi ni Samson makaigsunan. Mibalik siya sa pag-alagad sa Ginoo. Mibalik siya sa pagtawag sa Ginoo. At the time nga anaa na siya sa duha, kadagkong poste sa mga mansion may igsoon. Hallelujah. Ingon siya, Lord, ibalik ang akong musog. O iyang gitumba makaigsoon, pinaagi sa iyong musog ang maong lugar. O ikaw ng Bible, sa maong paghitabo, katurang bata ang maong naluwas makaigsunan. Even si Samson namatay, diha makaigsunan. Ang nakanindot na igsoon. Hallelujah. May mga panahon sa atong kinabuhi maingon ta, Lord, di na ko ganahan mo simba. Ato may panahon sa atong kinabuhi maingon ta, Lord, this is the last Sunday. Kamuadto ko sa simbahan aron sa pagsimba nga nagkanimo. Ato na mga panahon sa atong kinabuhi maingon ta, Lord, di na sa ko simba mo pahulay ko sa pagsimba nga nagkanimo. Ato na mga panahon may igsoon nga laayan ta sa pag-alagad sa Dios. Apan sa diha nga musimba ta makaigsunan. Sa diha maigsunan halin mo malandong ta nga nasa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Atunay kahog, atunay presensya sa Dios. Ka magahatag ka natong kadasig, magahatag ka natong kalikon. Hallelujah. Kundi atunay mga tingog makaigsunan atong madunggan. Nakita mo pa dayon lamang nga nasa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Hallelujah! Amen. Ang pansalamat sa Ginoo maigsoon. Kini atong pag-alagad sa Dios. Hallelujah. Di man ninyo magkaigsunan kung unsa atong nasundan. Gikinahanglan na nga imo kining tapuson. Amen. Tapos pagbalik sa atong buhay ng Diyos. Tapuson ako kining nga mensahe magkaigsunan. Tuguti ko nga doon ay pagita mo sa usa ka babae migsoon. One time makaigsunan. Kining babae, nag-inusara lang siya ng alagad sa Ginoo. Ang pinagkaliksod o pinagkalaay sa pag-alagad sa Diyos, kanang ikaw lang yun nag-inusara. Labi na kung ikaw nangalagad, nagasimbag ka, ang imong maging pamilya mo'y gamiton sa kaaway may igsoon. Nga di ka kaabot og simbahan. Ganit sa mga istorya may igsoon, adlaw sa matutaguon na siyang banay niyang sinina. Para lang pagka-Domingo, di siya makabot og simbahan. Grabe may igsoon, trial sa iyang kinabuhi. Patuwag tayo din lagi na makayanan ang mong problema. May agpo siya sa simbahan. Istorya niyang pastor. Matod niya, pastor, mo na lang ni ang ulahi na kung ato sa simbahan. Mapahulay sa akong pastor. Kaya ako mismo nalisdan ko sa akong pag-alagad sa Ginoo. Kaya even ang akong pamilya mo'y ginagamit sa kaaway. Ginapis ang akong pagtuo nga nasa Ginoo. Hallelujah. Way laing ito ba ang pastor? Ingon ang pastor sister, dili ako mo'y nagtawag sa imo nga ang Ginoo. Before ka mohawa ni ining simbahan, ato na may prayer room, pwede kang agto dito, pananghiri ang Ginoo. Ayaw ako ang pananghiri. Ang Ginoo mo'y pananghiri, nga di ka na mo simba. Sa mention story, makaigsunan may agto ang babae sa prayer room. Egon ang babae, Ginoo. Siguro kinumoon ni ang last na ko kapag ampo pagluhod nga na kanimo. Nakita nimo Ginoo ang akong faithfulness sa pag-alagad nga na kanimo. Apan ato na mga butang, ato na mga panahon, Ginoo. Even ang akong pamilya testingan ko. May abot sa punto siguro sa kinabuhi sa babae nga di na niya kaya. Ang trials, ang pagsulay. And I know, sa atong kinabuhi may time.
Nga may abot sa tuwa. Amen. Hallelujah. Amen? Kay dili man sa tanang panahon, ligong ta. May panahon yun na ikson, mahimong panguwi sa pag-alagad sa Diyos. O siguro ba ulit ang time na tamo sa babae? Kitistingan siya sa Ginoo. Praise God. Nag-ampo siya, Lord, before ko, ang pakalindot lang, no? Mubackslide ng galing mo, panangin sa ako sa iyong pastor. Amen? O mo na istorya magka-egsunat, tanang backslide, mura ni backslide nga nananghid. Amen? O tanang, I hope tanang backslider, unta. O mo backslide ng galing, mananghid sa Ginoo sa pastor. Amen? Ingon nga Lord, ingon siya mo kay Lord, but before ko mutalikod, before ko muhawa nining prayer, before ko nga di na mo simba Ginoo, mo pasalamat sa ko sa imo nga. Amen. Amen? O mo ng mindset sa tao nagluya, kanang di na mo simba. Kanang imong mindset mo pasalamat ka sa Ginoo. Mo ni tapos mo, Lord, salamat ni ay sa diya nga wala may pagkaon adunay tao miabot sa balay. Mihatod o pagkaon. Panahon nga ang akong anak sa balatian, giampuan ni pastor na ayo. Panahon Ginoo, alam nga namin sa kawalan doon, ikaw ni supply sa tanan mo giginahanglan. Sa diya ang babae na siya ampo sa pagpasalamat sa Ginoo. Wa sa kabantay makaigsunan nga mitulo ang iyang mga luha. Hallelujah. Nagsigi sa pasalamat. Hallelujah. Ang nabutang sa iyang kasing-kasing sa iyang una-una katong mga butang na gibuhat sa Dios na maayo nga nasa iyang kinabuhi. Sa diya nasisiyang pasalamat sige sa ampo ingon ang last niyang ampo ingon sa Lord, nganong mutalikod man ko sa pag-alagad nimo nga maayo man di ay kangana sa akong kinabuhi. Na-realize sa mga babae makaigsunan. Hallelujah, sa iyang prayer. Hallelujah. Kung unsa ang Diyos nga iyang gialagad, ang pagkamaayo sa Diyos sa iyang kinabuhi. Amen. Amen. Untayon ani ang atong mabutan sa atong kasing-kasing. Panahon nga na ata sa kawalan, panahon nga na ata sa problema, Lord, salamat. Nga kining problema nga miabot nga na sa akong kinabuhi o sa di ka challenge nga nagkanamo Ginoo. Ingon ana unta nga atong kinabuhi na igsoon unta way tao mo talikod sa pag-alagad sa Dios. Kung yun ani ang atong mindset may igsoon. Panahon nga na ka sa kalayhon, mo pasalamat lang ka sa Ginoo. Hallelujah, glory to God, hallelujah. Ang Dios magahatag kanimo kanasig. Ang Dios magahatag kanimo kalikod na igsoon. Hallelujah. Di man ni maigsoon. Gikining journey nga atong iapilan. Gikinhanglan tapuson nato ning mong journey sa atong kinabuhi. Magapanindog kitang tanan tagna karon. Amen. Hallelujah. Hallelujah, glory to God. Gikining journey nga imong iapilan maigsoon. Nasayod ko ang kining nga journey. Hallelujah. Kinabuhi dayon.